Hubad sa damgo. Ang matag damgo nato ana ay kahulugan. Ug panahon sa kagabion ana ay meaning. Ug aron inyong mahibaw-an, ipahubad kining nimigi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa hubad sa damgo. Mayong buntag Migi, narasad ko diri sa inyo ha, kay day off man ako. Unya, nakahigayon sad ko pagsuroy diri. Mao nang ako mga friends lagi sa Facebook kay niya na lagi sila ni hangyo lagi siya nako nga ako lang daw kuno ipa-filmon sa ilahang mga damgo kay mao lagi kuno sila. So ang damgo Migi kay kang Alec o kang Kate. Unahan sa ako kang Alec Migi. Sige. Si Alec Migi sa iyang damgo, niadto daw kuno siya sa iyang friends dito sa Metro. Kaya kani si Alec, nagtrabaho man siya sa Metro Ayala. Unya Migi, sa iyang damgo, niya na daw ang iyang friend nga, imong anak ba, ibalhin nag-UC, kay nindot yun yung university, mag-eskwela ang bata. Unya naman si Alec nga, ay, ato lang ko sa Banilad, kay wa may bayad. Nya, kung saan taman, magtigom ko kay padong biya mo college siyang anak mo to nga na siya magtiis lang sa kuno siya sa public school. Unya Migi, ara jud kuno gapaha siyang amiga nga naa sa Metro nagtrabaho. Unya Migi, sa paglingi niya balik sa iyang amiga, nakita niya ang tiya ni ini nga ara jud kuno sinawa. Og nakamata siya Migi. Usa kuno hubad ani Migi. Daghang salamat sud sa imong pagkanunayng pagsuporta sa akong YouTube channel. Ug daghang salamat sa tanan ug ang damgo ni Alec nga ana ay maayong balita diha kaniya kay nakita niya ang iyang kauban nga gwafa. Nga ay maayong balita unsa kaha. Unya nakita niya ang iyang tiyan sa iyang amiga nga nagsinaw. Ana usab dili maayong balita. Kay mura kibali og nihubag ang iyang tiyan. Unya siya karon naghandom diha kanimo. Nangita siya kanimo og asa kana karon. Maunay hubad sa iyang damgo isa. Dahil salamat Migi, ang ikaduhang damgo kay kang Kate. Si Kate daw Migi, nagdamgo daw kuno siya gabi nga kaniliging kaulit niya og chocolate. Yako nun gisod sa ref niya. Sa iyang damgo Migi, kay kanang gusto do kuno siya mukuha sa chocolate dito sa ref. So siya tan-aw sa rilo nga, hala, kasayo pa man, kadlawon pa man. Og wa gyud siya nanumbaling sa pikas kwarto Migi o ginaog daw kuno siya. Pag naog niya Migi, uy, nahanaw man ang chocolate ngayang favorite. Og nakamata siya Migi, palihog kuno hubad ana. Isa. Ang iyang damgo nga naghandom siya og mga daghang pagkaon. Ana siya gustong kanon pero mabalda kay wala may sapi. Ang kwarta importante gyud na siya sa tanan natong butang sa kalibutan. Ana siya mga plano nga gusto niyang paliton. Ampo lang kay basin mahuman ang pandemic, mabalik na ta og trabaho. Ana-anay mga grasya nga moabot o tungod kay pag-open nimo sa rep wala nay chocolate sa pagkakaron dugay pa ang imong mga gipangandoy nga gusto nimong paliton. Daghang butang nga gusto nimong paliton. Maunay hubad sa iyang damgo isa. Nya, daghang kay salamat Migi ug ako ni ipaabot ni Kate ug ni Alec ang ilahang mga hubad sa ilang damgo. Ug Migi, pa-shout out ako sa akong mga friends diha sa laing nasod, si Rose Cortez. Ug happy anniversary day ko sa akong friends diha sa
Tasmania, Australia, si Mike Best o si Rose Eliaga Best. Pagayo-ayo mo, mag-wish ko ninyo nga napay mga daghang pagkatuigan nga mag-love-love mo sa imuhang bana. More years to come og I love you and I miss you. See you very soon. Og hi day ko sa akong mga friends diha sa Gaisano Country Mall. Akong kauban sa akong night shift, si Christy Atelio, Jeff Despi, Andrew Contado, John Ray Mayol, Gilbert Velos, og ni Harley, og sa usa ka nako ka friend nga si Panario. Pagayo-ayo mo sa inyong pagtrabaho karon kay ako ron mag-beauty rest. Thank you for watching. God bless all. Please hit the like button, share and subscribe in my YouTube channel, Hubad sa Damgo ug Hubad sa Natawhan. Thank you for watching, guys. God bless us all.